Say mahitabuok di na tumabot ang 2030 deadline. Muna istorya sa mga scientist. Muna atong angay may balaan. Si Elon Musk usa ka dakong negosyante. Nakikialam po niya sa mga panghitabo sa kalibutan nga unsa ni mahitabo sa 2030. Tungod aning climate change. Wala na kuan ang kalibutan. Dako na kay kausaban nga wala nang mga kahoy ug kaning mga init na kaayo siya kay balo ni siya sa mga panghitabo sa kalibutan mo nang usa po ni siya naningkamot nga makakuha og solusyon kung saan pagsulbad ning problema sa kalibutan karon ilang panaghap nga pag-abot sa 2030 ang deadline sa kalibutan ang kon siya nga na guol po ni siya sa panghitabo sa kalibutan karon kay di madala ang mga tao kung saan pag aghat nimo nga makikiisa para magtinabangay aron masulbad ning problema sa aning kalibutan. Ang nahipanghimo sa uban ng mga tao puro politika, negosyo, pagpadato, wala na pakialam sa kalibutan ba. Mo na untay angay natong naon ang kalibutan ug maunsa na ta aning 2030. Tungod sa sobra nato kahangol sa kwarta, gusto ta magpadato wala na takabantay sa mga panghitabo aning kalibutan nga naghinahinay na daytag kahugno. Ang edad sa atong kalibutan karon na sa 4.5 billion years. Mo nay gulang na kayang kalibutan manang wala na takabalog. Maunsa na baning kalibutan sa umabot nga 2030. Basig matunaw na taani. Daghan kay nagistorya na bisag kani mga spiritual books man, daghan kay nagistorya nga matapos gyud ang kalibutan. Mo nay atong angay pangandaman. Hindi kay mag naunara ta karon nga sa atong kaugalingon magpadato ta naputay buhaton nga solusyon. Una ning kamot man ang mga scientifico nga masolbad ning problema sa kalibutan kay tungod sa kagulang na sa kalibutan nga 4 point pinato nanikamot sila nga basig sa iyo pa kay mahugno ning kalibutan no. Ang gipaningkamutan nato nga unsaon pagsulbad ning problema sa atong planeta kay ang uban ibalhin na sa Mars. Muna ilang pag-study nga kinalan nangandam na sila balhin na sa ubang planeta adto na sila sa Mars tungod sa ilang kahadlok nga basig mabungkag na ning kalibutan sa umaabot nga panahon. Kani si Elon Musk daghan kay ning mga negosyo na ning mga produkto nga panghimo pareha ning mga sakyanan nga electric ra kanang di na kamo gamit og mga krudo pangontra sa global warming. Pata kabalogon sa katinuod ning ipangistorya nila kay mga scientist man sila. Pero ato ang bisan pagdili na mahitabo, mangandam gid ta. Dako kay tagi katabang sa atong kalibutan og magtinabangay ta pareha sa kaning climate change, global warming, init ta kay kalibutan. Ang makatabang ana ang mga kahoy para mubugnaw og balik ang kalibutan. Pwede ta mananom pilam ta ka bilyon aning kalibutan na mananom tag isa ra ka kahoy para makatabang ta mudaghan-daghan ang kahoy sa kalibutan dili na ta mapuo og mayong mga kakahuyan niya samot nagkainit mo sa masunog na ang kalibutan anang panahon na 2030 kinahanglan nga padaghanon to ng mga kahoy kay og dili na mudaghan mahurot na to nagpanguling tanan gipangkaingin na ng mga kabukiran unsaon na lang na wala na maupaw na hantod masunog na ang kalibutan.